Human sa kalipay, musunod yun ang kaguol. Hey guys, mo ni ang graph sa akong happiness samtang ko nagkinabuhi nining kalibutan. I am now 25 years old. Akong na-realize nga malipay rata sulod sa pila ka mga oras ug after ana mag-uol na usab. Kabantay mo, malipay ta pag naay party-party, kaon-kaon, pero pagkahuman ana, mawala rag kalit. Natay graph sa happiness nga mo kalit rag taas, mo baba, mo taas, mo baba, mo taas. I want to share kung unsa ang pinakataas nga kalipay ang akong na-experience sa tibuok na kong kinabuhi. Ang pinaka-peak dili sa panahon nga nauban nako akong mga barkada, banding, dili sa panahon nga naangko nako ang mga blessings, nakagraduate ko, nakatrabaho, nakatravel ug uban pa, dili sa panahon nga nauban nako ang pamilya, knowing nga na sila sa maayong kahimtang, gaan kayo sa paminaw pero naapay mas labaw nga kalipay. Ang pinaka-peak nga kalipay mao ang panahon nga magserbisyo ko sa Ginoo. Dihang mabati nako ang gugma og iyang presensya, I don't know why, pero at least kayo gaan kayong paminaw og do na gyud tinud-anay nga kalinaw og kalipay sa una-una og kasing-kasing. Kanang mga tao nga patuyang sa kalingawan sa kalibutan, then at last point sa ilang kinabuhi ni duol sa Ginoo, dili na sila hayahay. They never experience the real joy coming from the Lord samtang nagserbisyo sa iyaha. So, stay connected sa Ginoo magkinaon sa man kay walay makatupong sa kalipay nga gikan sa kahitasan.